Mayong buntag, mga kaigsuunan sa Mati City. Ako di ay si Shannon B. Martinito, kauban sa inyong Disaster Response Team. Among naibalan ang dagan kaninyo ang nakasinati ug kapulba ug kahadlok human atong linog ni adtong October 10 nga 7.6. Ayaw kabalaka, aniya kami aron sa pagtabang. Ang importante karon ang magpabilin tang kalmado ug mosunod sa mga pahimangno sa atong mga opisyales. Kung kamo nagpuyo doon sa dagat, palihog bakwit dayon ngadto sa mga mas taas nga lugar. Kay ang tsunami mahimong moabot bisan kanusa. Busa, kinahanglan nga mag-amping kita. Kung mga silingan o pamilya. Kung aduna may mga senior citizen o mga bata ang kinahanglan o tabang, ato silang tabangan. Busa, mag-ampo usab kita alang sa kaluwasan sa tanan. Magkahiusa kita sa pag-atubang ni ining kalisdanan. Kaya nato kini Mati City.